DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Nuli, 29 anyos, Minyo o Way Anak. Taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa naitabo namo sa akong asawa. Gusto magug ko nga makigbuwag niya. Unya kay dili man siya musugot. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dili ka mato sa ilang tiya si Maron, ma? Magunsa man ko dito, nga man ko'y tuyo niya. Mista ba? Pista maros ila. Oo, di ay tuod sa. Pista man di ay Rosila. Yan, dawi mo ato ta? Uy, wa ko kapangandam, oy. Huh? Maglawag pa ko sa mga baboy. Awa ko, ma, ato ma. O nya, dugay ko mo uli, ma, ha? O, ato lang ko higla sa ilang tiya, ma. Oy, ngano man ko na nuli, unsa man ka, wa kay bayan ka paulian? Mama, kay... Pista ba yan na disco? Manisko ko ba? Kay basig ka nang hibalag na akong forever. Saba diha nuli, oy. Pulos ka lang yung pagharpar nga mangita kag uyab. Pero hangtod karon wa kapag yoy agi. Ay, mangita lagi ko, ma. Ha, ma? Ato ko silang tiya matulog ron. Ha? Pantay, mamitawag agto ka slang bay. Oh, pwede man mo tawagan si tiya kung tinuod ba nga tuwa ko dito sa ila. Sige na, ma. Ay, kulita yun yung pagkaanak ka, oy. Halalakaw, lupa dito. Suwig, magkiat ka dito, ha? Sigurado agad do nga makauyab na ka dito. Yes, ma. Yes, sugot ang akong mama. Oo, lagi, ma. Hindi pauli na ako, ma. Magdaan akong uyab. Amen ko, tiya. Oy, ni aman ning gwapo na kung pag-umangkon. Asa di ay ang imong mama? Wala man mo, Aritya. Kay nalimot siya kuan ko, no? Pista ron din sa inyo. Wala man ko na siya kaandam ko, no? O kining pasaw sa iya mga baboy. Ay, naunsa mas Merlin, limot-limot man. Hala, lakaw na dito sa kusina. Kaon na dito, ha? Kini, basta pista gani, lagi ng kaon. Oh, natural.
Asa mo din si Agoberto tiya? Kay niskon ta mi karong gabi. Ay, ambot, oy, og hain to. Ganihar gitong naglaag. Sige na, oy, kaon sa dito. Lamat tiya. Oy, gaw! Duli! Oy! O, di anay, karahong agan. Gaw! Agdaw! Agdaw, duli! Bago Basta na, nga nung niuli ka na, do, gigutom ka na. Alalakaw. Dito, dunganin na yung imo'y gagas kusina. Pangaon mo, dungan mo kaon. Sige. Go! Aw, go! Go! Ito, minagod. Sabi. Ay, dis ko ng gabi, ha? Ay, tsadahagod. Oh, tiyada lagi. Mo ginay usa sa akong giari diri gaw. Og kinahanglan gid nga makakita na ko kining uyab karon gaw. Oh? Kay ako tong gisaaran si mama nga makakita na kog uyab karog yung adlaw nining akong lakaw. Sa! Wow! Gaw! Katsada, goy! Tsada kay tukar, gaw! Yay, katol ko tiil. Nayo na, gaw! Ay di lang ko gaw. Dili masayaw nga ko tuyo gud. Chicks man. Sa! Mananalo kog chicks diri gaw. Ngitag pa nga sa unon ba? Ambaw! Gaw! Tara! Sikan tsadaha. Ha? Kupaha gaw. Asa? Tara ho! Ay, bahin! Kana! Hi! Hello? Kapahan ni mo eh. May magkapangasaon. Pangisaw ka. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon adto mi kadali nga nagkaila-ila sa kong asawa. Og pagkahuman, nagkauyab dayon mi. Og kay nakagusto man ko niya, ako din siyang gipangasawa. Og kalit lang nga may direksyon na ang akong kinabuhi. Nagtarong na ko sa pagtrabaho kay doon na naman ko'y asawa. Unya. Day Carmela. Day. Yan ako diri, Day. Day? Wala may nangabli. Gamiton ko na kong yawi. Day, huwag ka mga ble, Day. Tulog ba din akong asawa day nga nagunit sa cellphone? Naglungag na ba ka? Nga gutom na ba kaayo ko gikan sa trabaho? Nakaluto na tingali. Manungkab na lang ko sa kusina. Hindi ko na lang siya tandugon. Tuog na ba yung taon? Kaya basig, gikapoy na yung trabaho din sa bahay. Uy, may sud ang kaldero. May nilungag. Stilan. Kutumar ba? Murag di naman bidang ako kagutom kung maglungag ako. Magtunan ko silang mama. Salamat na. Mayo kay may sobra ka pang kanon. Kakaunggog ko. Tuma eh. Hinay-hinay lang ko nos pagkuli, kimatukan ka. Gutom din mo. Huwag din makalungaw si Carmela. Mao na diha. Kay nagdali-dali ka magpasawang babayahan bisag wa pa masuko. Sama? Kala ka na magsulti nako. Gapabaya ka ng imong asawa. Diha pay kausay. Gawa duty kay wa niya malabi mong uniform. Para asa ra man din asawa nimo? Para display? Ma. Ay, hala nuli. Nga na day ka. Hala, wa pa ba ko kalong agay? Kakamulo ka nag-cellphone diha. Ha? Siya jud, uy, initan dyan na niya. Punay na kag cellphone. Uy, isa ko dyan tila lingaw din his boy. Siya jud, uy. Mo dyan na siya, uy. Apay bahay o tanaw nagkatag lang mga butang din ha. Uy limpyo. Ayoko gina. Nga, ako lang gihapon ini. Unya, wala sab ka kalungag ron. Ha? Wala sa kalungag. Nga ako na siya maglungag. Uy, Carmela, magbuwag na lang ta, uy. Ha? Magpaanul ta. Unsa? Magbuwag? Di ko masugot nuli, uy. Di ko mo pirma ng annulment.
Grabe na ang pag-antos nako sa kong asawa. Kay way trabaho nga namahuan. Ako pa'y gikan sa trabaho, ako pa'y lihok sa mga lihokon sa bahay, nagpauli na ako. Ako pa'y maglungag. Maong gusto na lang unta ako nga makigbuwag niya. Pero dili man siya. Ang ako mga pangutana mo kinay musunod. Unang pangutana. Murag dili man ako mapusla ng akong asawa kay dili man makamao nga magbuhat-buhat sa mga lihokon sa bahay. Pwede ba na ako ni siya nga iuli sa ila? Ikaduhang pangutana. Bisan kapoy ko sa trabaho, ako pa'y mubuhat sa mga buhaton sa bahay, di pa uli na ako. Kay magsige naman na siya cellphone. Pwede ba na ako ning himuon nga ground for annulment ang iyang katapulan? Kay kasado manggod mi. Ikatulong pangutana. Kung mahal ang annulment ba, unsa may lain nga pamaagi aron nga magkabuhagid mi sa akong asawa nga purting tapulana? Unsa masab ng legal separation? Unsay kalainan sa annulment? Sayon ra ba ni iproseso tungod kay wa mi anak? Ikaupat og katapusan. Nakigbuwag na unta ko sa akong asawa. Dili man siya musugot. Kay hayahay man ang iyang kinabuhi nako. Mura man siya Disney princess. Kung dili siya mo pirma sa annulment, di ba sab mi ma-annul? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Noli. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, mga personal natong mga pangutana, mga problema natong kabahin sa gogma, sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang kapikas, kapuyo, sa ato ang relasyon ug uban pang mga pangutana ay kabalaka. Ipadana Attorney Elaine to the rescue. Ako'y tubag sa mga pangutana guys. Ato nang hisgutan, ato nang tukion. Pangitaan ta nagsolusyon para magaan-gaan ang inyong pamati din ha. Busa, ipadaan ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi kung saan pagpadala ang mga suwat, first come first served basis ta. Guys, di mangluod kung medyo nataod-taoran pa nga madungog ninyo ang inyong suwat nga nahimuan nagdrama sa kahanginan, ubay-ubay gitag mga madawat nga mga pangutanag problema. Sa mga nagpada sa Facebook, guys, dili ayaw sa ako ang personal nga account please. Adto palihog sa kini ang Akong Suliran official writers page ipadala. Kay di man mi pwede mo entertain ug mutubag sa inyong mga pangutana sa amo ang mga personal nga mga Facebook account. But thank you sa mga mag-like ug mag-greet nato. Thank you kaayo sa mga mo private message ato mayaning hinay-hinayan sa gyud og basa ang inyong mga greetings ug mga ipadala. Na ako'y mga mo greet dire like si Ma'am Delia Remedios Galios, si Jerson Mahilom ug si Jennifer. Ma'am Jennifer, adto gyud unta ipadala ang imuhang suwat. Napansin man gyud nina ko pero adto sa kini ang Akong Suliran official writers page ipadala ma'am, no? Asa kang Mary Grelay Cabrera, Rachel Tomol Lau, Ruby Jonaldo Escobia, also kang Elma Dulay. Thank you kayo for always listening. Also kang Mary Joy, no? To Kalalo Cyper. Kagwapan kayo nimo attorney, ako si Presi Kalalo. Diya nagtrabaho sa Santa Cruz Multi-Specialty Hospital, Kalumpit, Bulacan. Ay wow, I'm always listening every day sa kiniyang Akong Suliran sa YouTube. See, thank you kaayo Presi Kalalo, who is our listener outside of the Visayas and Mindanao, taga Bulacan. Hinaot unta nga okay ra mo sa Typhoon Uwan, no? Safe ra mo kay kanira ba pong Bulacan, murabya ni kanang bahaan po din hang lugar pero tipong daghanag mga ghost project din ha, no? So, I hope safe ka. Yam Yodge, salamat kayo si muhang pag-send. Shout out also to Warren Segundino dinha sa Tuyum Karkar. Kay sigig paminaw sila si
Mildred, ug Eving, ug Jane, sige paminaw sa kini ang akong suliran. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsuporta, paghigugma o pagpaminaw sa ato ang programa. Taga Cagayan de Oro City ang atong letter sender na paminaw nato kaganina. Tawgon nato siya sa pangalan nga si Noli. Ato na sinati, minyo pero way anak ni si Noli. Kabahin silahang mga panang pagbuwag no sa iyahang asawa. Unya, di man musugot. Ikaw na may di ganahan di ay Noli, no? So, una niyang pangutana. Kaya murag, ikapoy naman po siguro ni Noli good sa iyahang kahimtang. Kay murang siya may piting haguaan ilang relasyon, no? Una niyang pangutana, murag di man ako mapusan ng akong asawa. Kay dili man makamao, mubuhat-buhat sa mga lihukon sa balay. Pwede ba na ako siyang iulis ilaha? Ay, agoy! In town, Noli. Ang kaning minyo o kaminyoon ug magminyo ta no return no exchange in town ni. May nalanang mo palitag usahay mga butang kay naa pa may 30 days, usay 7 days nga pwede na to mauli kay wa tak-uyon. Kani in town di man pwede. Mao bitaw gyud na guys. Nga magsige gyud tag-ingon sa mga tao nga kaning pagminyo di ni tiaw di ni siya duwa-duwa kay di manin anak kasayon mo gawas. No kay permanente man ni annulment raman wa pa man tay divorce unya samtang buhi pa imong asawa annulment ra gyud no so di gyud ni pwede nimo iuli muna moingon gyud tag susihag maayo ang batasan syaro pug wa pug kakibawog di ni ka maos mga trabahoong balay pero mao sang pangutana nimo basin pug nangita pug kagkatabang dili asawa ha tingalig mo po na imong gipangita lahi pod na di pod na pwede kay dapat give and take baya ning relasyon samot na yung kaminyoon tinabangay ha klaruhasad ka na din ha Noli. Ikaduhang pangutana bisan kapoy ko sa trabaho ako pa'y mubuhat sa mga buhatunon sa balay inig uli nako kay magsige lang siyang cellphone pwede ba na akong i-ground for annulment ang iyahang katapulan kay kasado manggod me okay. Well, ang ato arag yung kung balido gyud or kompleto gyud tanan no ang mga requisites why depekto sa pagkaminyo nimo atong lusot ani kanang gitawag natong psychological incapacity under Article 36 of the Family Code. Now, ang Article 36 kanang psychological incapacity usa na siya sa kahimtang ug batasan sa usa ka tawo diin di gyud siya capable no di gyud niya kayang buhaton ug panindigan ang mga obligasyon nga kinahanglan buhaton sa usa ka tawo nga minyo as a husband, as a wife, as a father, as a mother, as a family man or as a family woman. Apil ana pod siguro no ang pagkeep sa balay, ang pagbuhat kay ang unsa may obligasyon gyud nato as husband and wife to observe mutual love, help, respect, help, tinabangay. Kung ikaw ang nagtrabaho, nangitag kwarta sa gawas, ang kanang nahabilin din hasud, mo pod tingali man limpyo, manghinlo, magluto, para inig-uli na ay intay kanong init ug sabawng init mahigop intawng gatrabaho pasingot didtos gawas, no? Kay unmo na lang unta ni ato ang konsuelo. So, pwede, dili ang katapulan. But, ang kanang iyang katapulan may be a manifestation that that person or kanang imong asawa may be psychologically incapacitated, which is the ground nga gamito na to for annulment of marriage. Ikatulong pangutana, kung mahal man ang annulment ba, unsay lain aron magkabuwag nako aning akong asawa nga tapulan. Unsa man sad ang legal separation, unsay kalainan sa annulment, sayon ra ba ni iproseso tungod kay wa may anak, di gyud mo matter kung naay anak or wa, kay ang tan-awo na to gyud ang inyo mang relasyon. Pero of course no, better tungod kay ang obligasyon ninyo as father and mother apilon man pud na pagtuki kung mo file tag annulment. Pasayon-sayon gamay, no? Kung buthuna-huna untuod, no? Kay wa na may mga child support to look at or kaning mga legitimate pagbinahinay pohon sa mga kabtangan kay putlon man kani natong relasyon sa kasal. Una sa tanan, akong giingon, walay divorce. Kung balido gid ang imuhang pag-enter into marriage ang imong kaminyoon, psychological incapacity ra gyud ang makatabang ug makapaling kawas nimo. Gawas kung mamatay ang imuhang asawa, mamatay sige hinigda. Mamatay sigig cellphone, no? Matagak ka ng iyang sa cellphone. Pero, of course, ay sagbuhat og anything. Pero, for as long as wala pagyod, then psychological incapacity under Article 36 ang ato ang pwedeng mahimong basihan. Legal separation on the other hand, di ka makagawas sa bondage of marriage kung legal separation ang imong i-file.
Nganuman, legal separation ang pasabot ra ana gitugutan ra mo sa korte nga di na mo magpuyo pero wa nabuak ang imong kaminyoon. Nagpabilin mong minyo, di na lang mo magpuyo. Okay? Unya ang inyong mga property, inyo na nang i-divide, inyo na nang i-settle. Mauna ang legal separation. Pwede ba kang makauyab? Dili. Pwede ba kang makigpuyo og lain? So, sa legal separation, dili nga numan kay ang gitugot ra gyud sa imuha nga di mo magpuyo. Pero the fact nga nagpabilin kang minyo ang obligasyon sa tao nga minyo nagpabilin po din ha. So dili ka pwede na ilain. Kung di na gyud kasi mong asawa, pangita gyud. Unsay kalainan other than annulment, wa nagyulain magpa-annul ra gyud ta. Otherwise magpaabot tas divorce law. Pareho ra pod ang proseso sa annulment ug sa legal separation. Lain-lain lang sila og effect. Ikaupat og katapusang pangutana. Nakigbuwag na unta kuno siya siyang asawa. Di man musugot kay hayahay man ang iyang kinabuhi. Mura mag Disney princess. Kung dili siya mo pirma sa annulment, di basad may maanal, why pirmahanan sa annulment? Ikaw ang mangitag abogado para mo file sa annulment. Sa mutubag siyag dili kung lig-on ang imuhang basihan para mapaanal or mapawalang bisa ang imuhang kasal, maanal ra gyud na ang imuhang kasal. Makagawas ra makalingkawas ra pugas kaminyoon. Di gyud siya angay mo pirma or mag-apil-apil. So, ang akong suggestion, annulment gyud. Kuha kag abogado, isay-say didto, probably kuha sad tag psychologist para mag-analyze nato, no? Ug mapakita gyud ug maprobar gyud nato nga ang iyang katapulan is a manifestation nga your wife is psychologically incapacitated. Magsilbi ba gud na? Kita ba magminyo ta? Dili man na ingon, uy nga kanang dapat magpahayahay ka kay babay ka, dili naman gud na uso karon. Magtinabangay ta kung ang imong bana mo'y nagtrabaho. Hoy in town inday, paningkamot pud in town manghinlo ka, manglaba ka, manlimpyo ka, magluto ka din hasbay. Kay di pud lalim tinuod ang kanang gibati aning ato ang letter sender karong adlaw nga way lami gyud iuli. Kay kapoy nagug kanya, kapoy pakasbalay, di ba? So kanang di ka gusto biyaan aw paningkamot pud. Be a good wife. No, kay wa man mo'y anak, at least be a good wife. At man na pod intaw ng imuhang bana, di kay imuha lang cellphone. Nam si makag-cellphone, kay na pod na ilain. Simba ko lang, pero may tagwa, tapulan lang yun ka, pero maikog po kasi mong bana. Uy, di po ka mulihok, niya kahuman. Mong bana din hagabagoon nagtrabaho. No? Okay, mga sukintig paminaw. Kinaot unta, nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.